Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay mangita ko. Nasakpan ko na siya sa una. Huwag bisaan ka dili na musab. Pero ning bago pa lang, may gipapanihid ko niya. Huwag akong nahibawan nga nagpadayon paday ang ilang relasyon. Anong mga batanon? Huwag nga padayon paghihapon siya nga nagdatong ini. Unya, unsa man lay imong gibuhat? May higayon nga gikonfrontan ako siya. Pero milimod yun siya. Ang ako nga gusto na ako nga makakuha gyud kong ligong ebidensya batok niya. Unya, masakpan gini mo sila, Greg. Unsa may imong planong buhaton? Ambot tagasing. Ambot kung dili ko baka sila mapatay. Ginoo ko. Ayaw na, Greg. Dili mayo nang imong nahuna-unaan. Ugod sa may mayo, Francine, nga maghinanaw lang ko nila mo ba? Greg, utang buot. Ayaw paghuna-huna og dautan. Ugod sa blanda nga kung ibugti sa ilang pagtunto nako, ha? Unsa masing? Bisan para na lang sa inyong mga anak, Greg. Kung si Bako, mahimo na nimo. Basulan ra gihapon nimo kini sumaabot. Dili kay ikaw lang ug ang imong mga anak mo'y magantos. Lakip na usab ang Gusto na, Sing. Gusto na. Wa ko magkiksulti nimo aron tudluan ko nimo kung unsay maayo kong buhaton. Pero napanglantawan ba nimo, Greg? Ang mamahimo niyang linugdangan ining tanan? Magmalinawon ka ba kung mao na imong buhaton? Kung mao na mahitabo? O asa ka man sa padong? Dilibas bilangguan? Greg, huna-huna ang tao na sa makadaghan. O kung mahimo, pagkikita o pare nga makapasabot nimo sa tanan. Ugod sa sa itambag sa pari nako. Nga magpaubos ko. Gadawato na gihapon akong tanan. Di ba? Ikining nahitabo na ko mga pagsuway lang. Mo ba na ibot imong ipasabot, Francine? Nga padangpon ko nimo pari mo ba? Greg, sulti ko kung sa'y ako ikatabang nimo. Dili ka lang maghuna-huna o dautan. Sorry, Sing. Wa kay katabang nako. Greg, dinhid ay si Mama Tansyang. O, Francine, nagpaabot-paabot unta to siya nimo, pero dugay man ka. Unsa man dayto na dugayan nimo? Nabalaka ko ni Greg, day ko rin. Ha? Kay ngano man? Ngano, Sing? Unsa? Kinuo ko. Kakuyaw ba, anak Francine? Muna ikong giingon ni mo, day ko rin niya. Nga, nagkinahanglan yun si Greg og ika-istorya. Nga makamaymay niya. Aron unta mausap ang iyang huna. Ako may nabalaka nimo anang imong pagsigig adto niya, Francine. Nga nukod, Pasinod niya kung sa'y musud sa iyang hunahuna ng pagsigi mong tampat niya. Tingali hinuon og mamiligro ka. dili na mahitabo, day ko rin. Layo na na. Suod kayo mi si Greg. Ug mitamod siya sa among kasuod. Mao na imong pagtuo, Francine. Pero wa ka makasigurog unsay mo santop sa iyang utok. Ayaw ng paghuna-hunag daw, Tanday. Di lagi na mahitabo, kanang naakaroon sa imong huna-huna. Tungod kay naikinoo. Dili ta niya pasagdan. Timan ina. Kinoo ko. Nangamatay naman yung mga humay din eh. Dili ni mahimo. Diyos ko. Maudi ay. Kay nahubsan og tubig din ni Dabita. Og
niya nang liki ang yuta. Dili ka di mahimo Ginoo. Wa na di makabot dinhi ang irigasyon. Napiktahan gid sa kainit ni dapita. Ay, kadako ini alkansi. Sao na lang sa pagpamayad-bayad na ko niini sa akong mga utang. Diyos ko. Oh, si Istoy. Noon sa man siyang nagdagan manipaingon din eh. Pagsinggit-singgit di oy. Noon sa man ka, ha? Ay, ala, pastilan. Hasta sa day din no. Nangamatay sa day ang mga tinanong, mga humay din sing. Oh, taon to eh. Karon pa ko makasuroy din eh. Nadismaya kay ko pag abot ako din eh. Nakaabot pa man niya itong niyaging simana ang tubig gikan sa irigasyon din eh. Niya, karon mao naman niya ako naabtan. Nahubsan o nangamatay na ng mga humay din eh. Saon naman lang tao na to ini oy. Ay, abi na ko ang ako rang kahumayan na piktahan na ning huwaw roy. Apel di din ning dapita sing. Saon na lang nato ini. Naunsa man day katuod nga nagdagan man ka paingon din eh ha. Ay, mao lagi atay ako isulti nimo nga nahubsan ang irigasyon dito sa akong humayan. Nangliki ang iyo tao. Sama din eh. Nangamatay sa mga kahumayan ako dito. Mao ba? Daghang kahumayan ang naapektahan ay. Bisan ang kang Noy Carayo, ang ilang Mariano, Noy Toper. Has kang buwangan. Basta daghang lagi. Sao lang nato pagbawi nitong puhunan ini ay. Wa pa'y labot sa pagbayad nato sa atong mga utang. Di lang kita ka utang ani sing. Sa arab ko sa akong pag-umangkon nga nag-ani palitan ako siya cellphone. Duwaan na tingali may kong paliton para niya ay. Unya na lang tinuod. Sunod ko, mayo na nga atong ani. Makabawi na tatpuhon sa buhunan puhon-puhon. Diyan taon na day ka, Istoy. Asa man ka. Mamila man kagbuhi oy. Nagturya pa ganita. Magsusi ko dito sa Tinago. Susihon dito na akong mga tanom nga taong o mga batong dito. Tigalig simba ko na apiktahan sa to. Anihon na ba ito sa sunod nga buwan? Kuyo. Uban natin ka dito. Agoy, noon sa naman taon eh. Diyos ko. Kaluoy, pos mga tanom ni mo dinising o. Nangalawas ang imo mga tanom, mga taong dinhiog. Nay, nangaugnas ang mga batong taon. Kinuo ko. Kining kwanseng, kining... Sao naman lang ni nato ini? ah, Sao naman lang? Wa, yun makahuyog og tubo ang imong mga taong dinising o. Nakabunga man to, pero... Nay, gagmay. O kang umbano, piyahot. Maklaro yung apektados ini tao, no? Biktima yun ang tanang mamag-uuma din sa atong dapit, sing. Derang imong sukli sa tinapadong, oh. Kinang ko rin. Salamat. Ay naman is Francine. Hapo naman lang. Wa pa man mauligikan sa uma. Ma! Niya na ma! Ang mga bata, ni ana di ay gikan sa eskwelahan. Uy, basa maning imong sinina, Miles, oh. Pastilan, wa man ka manarapo sa imong singot. Si puno og ubon ka ini. Nagpadama ko nimog labakara, wa day nimo gamita. Nawagtang man makurin. Abot, asa na to? Pastilan ning anaka. Anong nawa man? Ampot. Ambot ka karon. Bibi, trapuhan ta ning buko-buko nimo aron mag-ilis ka didto. Kinikim anak. Nagsige man nagdagandagan ko si Miles ma. Uban sa iyang mga kauban. Nagdakop-dakop, mao gipaningot.
Yang ano wa man nimo badlunga ha, Dudot? Kuan. Nahibaw man unta mong init kaayo ron. Alimuot kaayo kay ting init. Ang ma, wag ko niya badlunga kay iatman po na sila silang mga classmates. Mister pa di na nga badlungon. Nga may buot naman ka. Otro sab ka, Dudot. Maglikay lagi mong panington mo. Unya, kung panington manggani gyud, manarapok gyud. Dili pa aboton nga mauga. Kay kung mauga nas inyong likod na, sa lawas na pauli. Mupay watay kwarta. Ay man di si Papa Francing ma. Bitaw ma, walagi ko kakita ni Papa. Ay, ganiha pa tong may atos uma. Hapon na lang, wa pagid mauli. Ako na nga pason ma. Hapiton lang po na ako. Ug hipo sa mga kanding. Ay, pag-ilis ha, Dudot. Kay pamansahan ng uniforme ni mo sa eskwelahan. Ay, hala! Naras Papa Pransing maay. Naana. Siya man ang nagpaingon din sa ato. Akong sugaton kay mga amin ko. Ni, Papa Pransing! kasip-sip ni Miles. Unsa? Kinuo ko. Mao na hinungdan nga nadugay pud kag uli sing. Wala ko kapugni nga. Makahilak sa ako nakita sa itong pananom dito. Sa atong mamahatay ko rin. Naukdok ko. Ug ingon sa nawad na og paglaom nga makabangon patungod sa epekto sa huwaw sa atong panginabuhian day. Ayaw lang kayo pagpalapis sa imong kaguol, Francine. Kay dili man lang kay kita ra ang naapektahan ining huwaw karon. Di lang sab kini dinis ato. Lokop tibuok na suding na sinati nato karong grabing kainit nga ilang gitawag og El Nino. Tungod ang hitabuan ay ko rin. Na-discourage ko. Ug lawadan ako og paglaom nga makabangon pa kita ning ato karong nasinati. Francine. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!